Gusto na kumulayas ang balaya ba? Nya, na masisir nag-atang. Patatas! Maugani no. Nya atong gamit na sa sulod. Ay, ano na Ji? Kay si Sirno, nagpabalik-balik mo na siya Ji. Hinay makayo na niyang lihok. Pagtalikod na niya Ji, diha na tamot dagan. Sige. Patatas! 5 sikan ha, 5 sikan. 1, 2, 3. Patatas! Tara Ji! Isang pultahan ito ko. Sige. Salap naman ni Ed. Ana na buwang! Dili sa likod laki ba? Ay, sa likod yung lakad. Patatas! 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 Asa na mo, ate? Patatas! Asa mo, ate? Patatas! Muambak na Ji! Apa na matali ko? Patatas! Muambak na ang jutani Ji! Nadili ko, bahala ka. Bahala po ka! Mapakan ka ni Sir dira ah! Patatas! Basta ako mamakjug ko! Patatas! No choice na jud ko ani! Ed, unsa man na? Patatas! Muambak na laki ko! Ayaw, Ed! Why ayaw! Patatas! Mao na